Dito sad sa Toledo, si Claudio Bacos, nga to siya, na confrontation, nagpinusilay, napatay niya si Rodriguez o ang iyahang mga sakop. Si Francisco Rodriguez, siya ay leader sa una sa kwadrilyo sa Sudlon pagka Mayo 28. Ang leader ani si Rafael Tabal. Dito sila sa Bitlang Hill. Gisuwayan sa Kachila og Song. Unya, pipila ka adlaw ni agi ang mga loyalista gisuway na sad og kuha sa Sudlon. Dito sa Ginkiutan Hill, si Arcadio Maxilom mismo ang nagdaad to. Tungod adtong battle nila dito sa mga Kachila, na-promote si Arcadio Maxilom from kapitan to major. Dito sa Mandaue, sometime after August 1898, ang mga Kachila dito, muhold pa sila silahang ground. Pero si Lorenzo Eje o si Anastasio Engayo, naaman sila base dito sa Tigib, bukid sa Mandaue. Unya, they were threatening to overwhelm Mandaue itself. Unya, pagka Desyembre 8, ang poblasyon mismo na gyud sa Mandaue, gi-atake na gyud nilang Eje o ni Angayo. Sud sa mga buwan sa Oktubre hangtod Desyembre, ang mga Kachila, andam na gyud sila manghawa. Ang mga garrison dito sa Karkar o Barili, giingnan na anhin na dinhi sa syudad. Dito sa San Nicolas, ang voluntarios locales, giingnan sila na anhin na mo sa kwartel di Infanteria dinhi sa Freedom Park. Sa Freedom Park. Pag Nobyembre, ang mga katipuneros ilahan ang nakuha ang talisay, wa sila magpabuto og usa ka bala. Gisurrender ra. Unya dito sa Sudlon, naay konferensya na gitawag ni Luis Flores. Appointed siya ba, Aguinaldo? Naay plano na mag-establish sila og revolutionary government. Ang permirong gobyerno ilawom sa revolutionary government nato dinhi sa Cebu kay kaning Mabolo Talamban government. Ang mga katipuneros nato pag abot nito, walay tao sa Mabolo. Ang mga residente ato nangahadlok nang sakay sila sa ilahang mga bangka niadto sa dagat. Pero na amaman na sila na malik na election nag-hold dito. Usara ka platon sa katipunero ang gibilin dito pag maintain sa peace and order sa Mabolo Talamban. Pag Desyembre 16, 50 ka kakachila na sundao na gipamunuan ni Colonel Ravago, sungon unta nila ang Mabolo. Ang naitabo adto si Ravago ug iyang mga sundao ngi tabok sa tulay, nakigstorya, walay pinusilay. Pag Desyembre, ang mga gwardiya civil ug voluntarios lokales gidesarmahan na sila. Si Maxilom nagpada og usa ka formal communication dito sa mga Kachila o sa kaning mga consular offices dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Giingnan ni Maxilom na to formally surrender the city. Ang mga Kachila nangayo og duha ka adlaw. Sakto rasad na kanamubiya sila. Desyembre 24, ang Kachila ilang gipaus-us ang ilahang bandera dinhi sa Fuerza de San Pedro. Tunga-tunga sa adlaw atong 24, ang mga Kachila ug ang mga loyalista ng mga Pilipino na nakay na silang mga barko. Ug pagkaudto adto si General Adolfo Montero, gisakay na sad siya sa iyang barko diretso sa Buanga. Siya ang governor din sa Cebu. Ang katong duha ka barko napagani sila sa may kawit. Makita pa gyud ang dakbayan sa Sugbo adto. At that exact moment gipasaka ang banderang Pilipinhon. Mao to. Independyente na ang dakbayan sa Sugbo. Ang entero probinsya sa Sugbo adto naana sa Katipuneros. In fact, there was a celebration, no? Oh, celebration December 29. Plaza Independencia was the center of festivities. Festivities adto. Naaman to yung mga nagpabutos mga armas nila. Pero in peace. And then 2 months later, abot ang mga Amerikano. In relation to the celebration sa Philippine independence, ang Cebu itself, pag fly sa Philippine flag June 12, 1898, was also doing the same. Oh, they were also doing the same. Ang atualang flag raising, it came 6 months. Ang problema naman ko nato sa Philippine history is, pag celebrate sa Philippine Centennial, wala mang gani tagay o prominence ang Cebu. Oh, wala. Siya minor player sa revolution. Na gyud ang Cebu. But it appears, in fact, na there was a lot
going on also in Cebu. Niabot na kita sa katapusang bahin sa atong espesyal nga hugna mahitungod sa mga kaagi niadtong 1898 dinhi gayud sa Subo. Hinaot unta doon na kita'y nakatunan niining atong pasundayag karon. Doon na kamoy mga pangutana o baka mga sugyot sa umaabot nga programa nga angay natong i-appeal sa kabilin. Sulati kami, padadi kami og email aron amo kanang matubag. Or you can always like us on Facebook. Kininausab ang inyong host sa programa si Jojo Bersales. Ipadayon ang pagtipik sa atong kabilin.